Special na imong manghod at tinich? Yes. Dili lang siya special. Extra special and awesome pa jud. And kita man tanan is special in our own way. Char. Special siya para namo and that's not a bad thing. It just means she's unique. And sa iyahang pagka-special, naa na siya VIP treatment diri sa balay day. Sometimes, siya pa among boss amo. And sa iyahang pagka-special, siya ra ang pwede mo gamit sa remote sa TV. And siya lang ang nae-privilege nga dili kasab-an. As in, siya ang bida sa balay. Not me, not Yael. Pero dili porket special siya, means dili na siya normal ha. And nope, wala siya sakit. Suspected autism lang si Chin or has autistic traits since she hasn't been formally diagnosed. Pero, yearly siya nakapa-evaluate or assess from a psychologist. But syempre, recommended gyapon ang neurologist consultation. So sa mga nag-ask di ay kung unsay tambal sa mga same ni Chin, dili biya ni trangkaso nga mawala rag biogesic. Autism is a lifelong neurodevelopmental condition, dili virus. So mas okay nga dawaton og sabton kaysa patambalan. But syempre need jud ang therapy aside sa pag-school sa special education class or SPED class. Autism doesn't mean something is wrong. It just means iba lang ang way nila sa pag-process this world. That's why they are special and unique. So para namo, dili weird si Chin. Siguro para sa uban, yes. Especially sa mga wala nakaila or mga nakahibaw sa sitwasyon. Or even sa mga kahibaw na, but dili lang sila open and katawan ra. Cause honestly, maski kami magkatawag yapon mi ni Chin. In a way nga malingaw rami siya mga ipang storya, mga lyrics niya sa kanta or sa mga isayaw niya, dili katawa nga bugal-bugal. And by the way, makalitok raman si Chin, kabalo ra siya mastorya. Like, gutom na ko, or unsay mga ipang request nga tan-aon sa YouTube. Like, normal ra. Ang dili lang masabtan is yung mga hilig nga pangkantahon. Wanna know why? Kay Dai, Blackpink lang naman ang yung mga idol. E syempre, K-pop. Di jud ta makasabot silang mga lyrics. But if Pinoy songs ra, kalitok ra jud. Pero naa jud uban uy, usbon jud yung mga lyrics. But anyways, again, she's still our Chin. Ang pinaka-struggle lang jud is ang pagsigig tantrums if na siya'y gusto and dili matuman. As in, grabe kasaba sa among kalibutan. And then, ang iyahang toilet training delay. And also, murag overactive kayo yung mind. Like, maski wa siya gibuhat or naghigda-higda ra, di gid siya katulog dayon. Murag iyaha jud permi pugna nang yan duka. Permi siya late matog sa gabi and udto na kayong mata. Pero if madistorbo, makamata nun og sayo. Lack of sleep kaayo and dili pa jud matulog og udto. So those are some of the struggles or challenges in her situation. But again, autism or not, Chin and other people like her deserves understanding and love. Uy, hangin! Wala yan! Inaho! It's when you need a friend that you can depend. You can count on me because you're my best friend. So that's it for today's video. Until next vlog mga meg, God bless everyone and I thank you.